Gilingaw niya iyang mama. Yang gilingaw ang iyang mama kay Sabi na kaya nagkatubang na. Asa kong ba? Maguniti sa mami? Asa? nagkaon ang bata. Nagbanding-banding ang inahan og anak ko. Goodbye na mga lahat. Goodbye na mga lahat. Kauban ra sa goodbye overall. Overall. Ang anak pare-parehas na po sa inahan hapit kadako oh. Na mo ni nagkuha na siya nag 16 years old. Ako kasi. Ang inahan kay Jis. Jis ang inahan, 10 kilos ang bilbil. Nadili ta kay i-follow nga yan. Bitay nagpa-16 naman ni Ron. Ah. 16. Nagpa-16 naman ni Karon. Isa mo na mukok, naikok, isa mo kaong cake, naikik. Napoy, macaroni salad. Napoy, among biko, oh. Biko. Ang biko, mahalin namang biko. Bisa may mukha ng biko. Bye-bye. $1.250. Ah. Gabi nagkuan gid oh. Nagblublo ang tubig oh sa kalawom. Bye bye.